Ano kung estudyante karon nag-eskwela siya may libing-libing na si tatag sinanay sa uma nagbublay aron makabayad sa diploma kang ika karong kasi nalipay si nanay nalipay si nanay sa diploma kang iday pag sumapagal may bata ng lamay kato nga bata sa iskabay pagkaroon guys ay magpag-eskwela si tatay si nanay sa uma na bulay kato sila gasto sa iyong pag-estudyo kapindang basakan gumikan kanimo sugat sa Cagayan aligre kaayo ang mga dalaga bulo sa kupado ang mga lalaki wanay gabahinan kaya ang mga daga bulo sinaaraw ang mga dalaga buragiring kabang di sana sa diskuto ay kamang-kamang mahula mo'y sayan sa iyang silingan aron makauyab sa ilang sinaaraw ano si Inday na lampo ipat na kabulan wala pa iangkong kulang na lagima sinday mga anak na mahimong inahan na panwalay bala listen nanay ko bata alimahi adlaw gabi kay mo balik akong pagkadalaga kay pait kining utang ang taning noon dili sayon lang una-hunaon kung pananglit hilabtan ayaw lang pagsabas uban